Break una sa showbiz and ang boxer ug GMA Sparkle artist nga si Eman Bacosa Pacquiao aron tutukan ang iyang boxing match karong katapusan sa bulan didto sa Bohol. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Puspusa na ang training ni boxer o GMA Sparkle artist nga si Eman Bacosa Pacquiao alang sa iyang boxing match sa Tagbilaran City, Bohol karong February 28. Adlong Miyerkules sa usa ka boxing gym sa Davao City ang iyang training. Gipangandaman gayud ni Eman ang maong laban sanglit first time niya nga mosabak sa 8 rounds of pro boxing. Makalaban niya dito ang Indonesian boxer nga si Reynold Kundimang. Ang kasamtangang record ni Eman, 7 wins, 0 losses o 1 draw, 4 wins by knockout. Yung depensa ko, tsaka yung pag-counter ko, ganun. Tsaka yung footwork ko. Gusto ko po maging mas maayos pa yung estilo ko sa boxing kaysa nung last fight ko po. Luyungan nakatutok sa pagpakondisyon sa iyang lawas ug sa training. Nagataga na hinuon og adlaw sa Eman aron nga makapahulay. Titingnan ko po yung mga fight ko, tapos kain, pahinga, relax. Walang ibang isipin kundi review yung mga boxing na tinuturo, technique na tinuturo sa akin mga coach ko. Ganun. Full support sa ang iyang pamilya kaniya nga mo'y iyang inspirasyon sa iyang mataglaban sa boxing ring. Siyempre, unang-una ang Panginoon at magulang ko. At saka sa mga sumusuporta sa akin dyan. Mubalik siya sa iyang showbiz engagements human sa iyang away sa katapusan sa bulan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.